Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygon ang Dios ni ining kapunon sa ato na usab nga pagpaminaw nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og ni ini nga hapon ato nga daygon pagahimayaon o pagapasidunggan ang ato nga Ginoo. Siya ang naghatag kanato sa kinabuhi. Siya nga nagaluwas kanato og dili lang ang iyang pagluwas nga kita mahilayo gikan sa paghukom niya dito sa kalayo sa impyerno o dito sa linaw nga kalayo, kundi ang Dios nagaandam usab kanato og lugar dito sa iyang gingharian sa langit. Dalaygon gayud ang Dios og niini nga ato nga tulumanon karon ang pulong sa Dios, ato nga pagatagaan og dako nga paghatag og pagdaig og paghimaya ang ato nga Ginoo. Mao kana ang atong titulo karon, ang pagdaig ni Ginoong Hesukristo. Og ngano man nga ato kanang dako nga pagpakadak-an o hatagan natong dako nga panahon. Importante kana tungod kay dako kayo ang nahimo niya sa ato nga mga kinabuhi. Og angayan lamang nga ato siyang pasalamatan, ato nga pagadaygon, ato nga pagahimayaon. Ako nga basahon kining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga Filipos, og ato nga tagaan o pagtagad kini, og mao kini ang ato nga tema karon, ang pagdaig ni Ginoong Hesukristo. Filipos 2, 9 nga to sa 11, mingon ang pulong sa Dios. Tungod ni ini ang Dios usab mipataas. Mipataas kaniya sa hilabihan ug mihatag kaniya og usa ka ngalan nga labaw sa matag ngalan. Aron diha sa ngalan ni Jesus ang matag tuhod mapiko gayod sa mga butang nga diha sa langit ug sa mga butang sa yuta ug sa mga butang ilalom sa yuta. Og importante nga ato kini nga pagatagahan o pagtagad tungod kay kini mao gayod ang panalangin dili lamang sa ato nga kaugalingon kundi diha pod sa ngalan sa ato nga Ginoo. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon sa amo nga pagtuon sa imo nga pulong karon, hinaot nga ikaw maghatag kanamo og paggiya. Tagay kami sa balang espiritu nga tudlo kanamo Ginoo. Salamat nga siya nagapuyo kanamo, panagahangyo kami nga siya maoy magtudlo, maghatag kanamo sa labutan karon nga sa amo nga paghisgot ni ining usa ka importante nga topic para ikaw madaig ug mahimaya. Ikaw Ginoo unta maghatag kanamo og kalipay nga sa amo nga paghimaya kanimo kini angayan pagadawaton diha sa imo nga tubangan
Ug ikaw Ginoo magapasaylo, magahatag kanamo sa pagkalimpyo aron nga kami angayan nga mudawat sa imo nga pulong karon nga hapon. Amo nga giampo kining tanan, among gihangyo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios usa ka tulumanon nga maghatag kanato sa kamatuoran gikan gayud sa iyang pulong sa Biblia. O mao kini ang nagakakulang karon labi na sa daghang magsimbahanan nga wala na magatuo sa Biblia. Anaa na ang ilang pagpaminaw lamang sa mga maayo kataw-anan o mga palamuot nga mga istorya sa ilang mga pastor, mga preachers, apan wala na diha gyud ang pulong niya. Karon atong pagkatag-an og pagtagad kining kahimayaan ang pagdaig sa Dios. Kay mao kini ang kulang karon usab. Wala na ang ato nga mapasalamaton nga kasing-kasing. Wala na diha ang atong kadasig sa pagbalik diha kaniya sa paghimaya o pagdaig. Kaya nakalimtan nato ang mga butang nga iyang gihimo sa atong kinabuhi. Wala na nato mabantay unsa gyud kadako kining iyang gihatag kanato. Ug tungod ni anang ato nga atensyon naa na sa kalibutanong mga butang. Anaa na sa mga butang dinhi sa atong temporaryo nga pagpuyo ni ini nga lugar dinhi sa yuta. O wala na kitay panghuna-huna unsa gayud ang iyang gihimo kanato aron kita makasulod didto sa iyang gingharian sa langit. Ug mao kanang atong tagaan karon og focus ato nga ipunting ang atong kaugalingon sa pagdaig sa ato nga Ginoo aron ana ang atong kasing-kasing matagaan usab og pagpahinumdom unsa ba gyud katong mga butang nga iya nga gihimo sa atong kinabuhi. Kay sa atong paghinumdom niini diha kita makadaig. Kawang ang pagdaig ug paghimaya kung wala kitay makita nga rason niini. Basta na lang magpasalamat ka unya wa day kay gipasalamatan. Basta nang di ay magdaig ka unya wa maday kay nakit-an diha nga angay nga idaig. Usa kana ka paghatag o pagpasidungog sa Ginoo nga walay bili. Kay wala man sa ato nga kasing-kasing. Wala matuhop sa ato nga panghunahuna unsa gayod ang pagkinahanglan sa pagbalik sa pagdaig ug paghimaya kang Ginoong Hesukristo. Ug importante kay na nato ay consider karon. Ug nagampo ako nga sa ato nga pagpaminaw niini kita anaa sa kalipay nga makahibalo gayud unsa ang mga rason, unsa ang mga hinungdan, unsa ang kalabutan sa tanan nga mga panghitabo niini nga kalibutana og unsa ang mga butang nga angay natong paghinumduman aron siya atong mapasalamatan, madaig, mahimaya, maipataas ang iyang ngalan. Karon una sa tanan ato nga tan-awon katong pulong atong gibasa kaganina ug ang pulong nagaingon tungod niini ang Dios usab mipataas kaniya sa hilabihan. Natanawa dinhi dili ang tao ang mipataas, dili ang usa ka simbahan ang nagpataas sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, dili bisan unsa dinhi sa yuta kundi ang amahan nga tuwa sa langit. Ang Dios mismo mao ang nagpataas kaniya. Mao ang nagabutang kaniya sa kahimayaan o kadayganan. Nganuman tungod sa iya nga dako nga nahimo. O kini nga nagahisgot dinhi bahin kini sa kaluwasan. Kaluwasan sa mga katawhan, kaluwasan sa mga tao nga ngayon unta pagasunugon hangtod sa kangturan dito sa kalayo sa impyerno o dito sa linaw nga kalayo apan anang dakong gugma sa Ginoo og mismo ang amahan mao ang nagbutang nagpataas sa ngalan ni Jesus tungod kay siya wala magdumili sa iyang pag-anhi sa kalibutan bisan iyang gibiyan ang iyang trono aron lang mo puyo niini nga mahugaw puno sa buling, puno sa dautan, puno sa sala nga klase nga kalibutan gianhian niya nga usa ka balaan, usa ka Dios nga puno sa himaya, limpyo ug walay buling. Ug miani siya sa usa ka lugar nga grabe kayo kahugaw. Ug iya kana nga gihimo aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Siya ang midawat sa silot unta nga angay natong pagadawaton. O kana mao ang hinungdan ngano nga kita makahimaya kaniya apan una sa tanan ang Dios maong mihimaya kaniya. Nakit-an kini nga dako nga importansya. Og miingon dinhi nga sa iya nga pagpataas kaniya sa hilabihan mihatag kaniya og usa ka ngalan nga labaw sa matag ngalan.
walay lain nga ngalan din sa kalibutan, walay laing ngalan dito sa kalangitan, walay laing ngalan bisan asa nga makalabaw sa ngalan ni Hesukristo, kay siya mismo mao ang mihimo sa iyang kaugalingon nga mao'y atong mangluluwas, mao'y atong manunubos, mao'y atong representante, mao ang naghatag sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Kana nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, dili na dapat nato nga pagkalimtan, dili nato pagahimuon nga walay bili, dili nato pagahimuon nga gaan lamang. Tagaan ka nato kabugaton, nganuman bugat kay na. Ug mao kana ang wala karon nato makit-i. Daghan nga mga Kristohanon wala na magatan-aw sa gihimo ni Ginoong Hesukristo. Wala na magatan-aw sa iyang nabuhat. Og dili lang kana mo'y atong pagatan-awon karon. Ato usab nga makit-an dinhi karon nga ang Dios mismo sa Ginoong Hesukristo mao ang nagabuhat sa tanan. Ug mao kana ang pinakauna nato nga topic, mao kana ang pinakauna nato nga punto, mao kana pinakauna nato nga bahin ni ini nga atong paghisgutan karon, nga ato nga tan-awon unsa gayud ang ayan siya paghimayaon tungod sa iyang creation, sa iyang pagbuhat. Last week naghisgutan creation or evolution. Atong tan-awon karon giunsa niya pagbuhat, paghimo, pagmugna ang tibuok kawanangan o kini nga kalibutan. Ug sa ato nga pagkakita ni ini, nga ato kini nga ma-appreciate, nga ato kini nga ma-daig, ato nga matagaan siya sa pagpasalamat, dili gani na mahuman. Kana lang daan, dili na nato na mahuman o enumerate pag-ihap unsa kadaghan ang dapat natong pasalamatan kaniya sa tanan niyang gihimo. Tanan. Ug mao nang atong tagaan usab karon og pagtagad. Humani ana mao ang iyang dako nga buhat sa pagluwas kanato sa iyang gihimo didto sa cross sa Kalbaryo, ug humani ana naapagi mas usapa nga dili nato nga makalimtan, nga dili dapat nato kalimtan. Ug kana mao ang iyang gihimo pag-andam kanato sa kalugar dito sa gingharian sa langit nga maoy atong pagapuy-an hangtod sa kangturan. Ug kana nga kahimayaan nga tua unya didto mauna ang magahatag kaniyang pagdaig, walay makatupong ni ana, walay makalupig ni ana, walay si bisan kinsa nga pwede makapuli ni ana. Siya lamang nganuman tungod sa iya nga gibuhat gisaad na niya. Ug mao kana usab ang ato nga paghinumduman, nga once ato nang makit-an unsa ang iyang gipromise, gisaad kanato nga adunay kinabuhi nga way katapusan, dili lang kinabuhi kundi iya tang giandaman og usa ka lugar nga dili mawala, lugar nga dili madugta, lugar nga dili na madaot, o usa ka kinabuhi nga wala nay kamatayon, walay sakit, walay kagulanan. Kana tanan nga iya nga gihatag kanato, dili na nato maibaylo. Angayan nato siya nga pagadaygon, angayan nga pagapasalamatan. Mao na ang mga punto. So sa iyang paghimo sa kalibutan, sa kawanangan, creation, sa iyang pagluwas kanato, salvation, o sa iyang pagdawat kanato ngadto sa iyang gingharian, glorification. O kanang tulong nga mga butang kulang pagani na. Mao na ang major nga mga gihimo sa Ginoo kanato, Ginoong Hesukristo, nga maugayod ang makahatag kaniya o pagpataas, paghimaya, pagdaig sa iyang ngalan. Sa dili pata magpadayon, ano ato una nga paminawon kining usa ka kalawiton, praise my soul the King of heaven. O ato nga angayan pagadaygon gyud tinuod ang ato nga Ginoong Hesukristo. Praise my soul, the King of heaven. To his feet thy tribute bring. Ransomed, healed, restored, forgiven. Who like me his praise should sing? Praise him, praise him, praise him, praise him. Praise the everlasting King. Praise him for his grace and favor to our fathers in distress. Praise him still the same forever. Slow
and swift to bless. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, glorious in His faithfulness. Father, like He tends and spares us, well a feeble frame He knows. In His hands He gently bears us, rescues us from all our foes. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, widely as His mercy flows. Angels help us to adore Him. We behold Him face to face. Sun and moon bow down before Him, dwellers all in time and space. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise with us the God of grace. Ang pulong sa Dios o niining ikaduhang bahin sa ato nga pag hinumdom sa gihimo ni Ginoong Hesukristo o sa iyang kadayganan, kahimayaan, pagpataas sa iyang ngalan. Ato nga tan-awon una sa atong giingon kaganina nga diha nato makit-an ang iyang kadayganan o ang angayan siya nga maipataas tungod sa iyang paghimo sa kawanangan o sa kalibutan. Dili na nato kinahanglan pa balikon ang daghan nga mga bersikulo nga maga-describe giunsa niya pagbuhat ang kalibutan. Ato lang namang tan-awon kining niya sa gospel sa gisulat nga ebanghelyo ni Juan, diin dinhi gideklarar klaro kaayo, walay lain nga gisulat din ni Juan, ingon siya sa verse 3, chapter 1 verse 3. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya, ug kon wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Usbo nako. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya. Kinsa ning kaniya? Si Ginoong Hesukristo. O kung wala siya, kinsa ning siya? Si Ginoong Hesukristo. Walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Walay bisan usa nga butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Tanan iyang gihimo, tanan iyang gimugna, tanan gikan kaniya o kini tanan gikan sa wala. Gikan sa wala. Mao ni ang kadako sa kahimayaan, kadayganan o pagpataas sa iyang ngalan. Pwede man nato daygon ang usa ka pintor nga maga-paint sa usa ka anindot kaayo nga picture, no? Ug makaingon ta gwapo gyud kayo ang pintal iyang gigamit. Gwapo gyud kayo ang brush nga iyang gigamit. Gwapo gyud ang canvas usab nga iyang gipintalan. Ug mao nga maayo kayo ang picture nga iyang nahimo. Maayo gyud pud siya nga artist. Pwede po nato daygon ang usa ka singer. Kagwapo sa iyang tingog. Maayo kayo ang backup, maayo kayong pagka-adjust ang microphone, maayo kaayo nga pagka-adjust ang mga sounds, tanan nga gihimo para maklaro gyud pag-ayo ang iya nga pagkanta ug tinuod maayo gyud siya mokanta. Pwede po nato daygon ang usa ka maayo nga mangluluto, chef. Og tungod sa iyang pagkamaayo magluto, pagtilaw nato, kaglami ba gyud ani. Guwapo kayong karne, humok kaayo, lami kayo ang sabaw, sakto yung pagkatimpla, ang mga vegetables, sakto yun nga pagka humok, dili pud gahi, dili pud crunchy kaayo. Kana nga mga butang daghan tag hatagan o mga pagdaig tungod kay dili lang ang nagluto mismo, kundi pati ang mga ingredients nga yang gihimo bisan pa ang lutuanan. Apan diha sa gihimo ni Ginoong Hesukristo wala tay lain nga mapasumanginlan. Wala tay lain nga makaingon nga tungod kay diha magunigikan niya gihimo ni nga adlaw o diha ni niya gikuha ni nga nahimo nga kahoy o diha ni niya gikuha mao nang nahimong tao, mao nang maayo gwapo kay na siya. Wala. Kay ang tanan nga gihimo niya gikan sa wala. Ang magluluto, ang usa ka singer, ang usa ka pintor,
dili makahimo kung wala sila'y mga gamit. Walay mga mutabang kanila pag-enhance sa ilang mga gipanghimo. Apan ang Dios, si Ginoong Hesukristo, nahitabo tanan, walay lain nga nagatabang, walay lain nga gikuhaan, walay lain nga iyang naghimo, kundili pinaagi sa wala, iya kining gimugna. Ug mao kana ang angayan nato nga idayeg kaniya. Walay si bisan kinsa nga tao, propeta, mga Diyos ang una-una sa uban nga mga tao nga makahimo nini. Walay ni bisan usa ka mga gitawag nga mga Diyos o propeta sa uban nga relihiyon nga naa ni ini nga kalidad. Si Ginoong Hesukristo lamang, tungod kay dili siya usa ka propeta lamang, dili siya usa ka hari lamang, dili siya usa ka high priest or pari lamang, kundi siya Dios mismo. O sa sinugdanan sa wala pang tanan, iyang gihimo ang kalibutan. Sa sinugdanan sa wala pa'y bisag usa ka lugas nga abog, iyang gihimo ang tanan kawanangan. Tanang mga bituon pila ka milyon kini, tanang mga planeta na sa palibot, bisan gani ang ato nga kalibutan iyang gihimo special kaayo, walay lain sa kawanangan nga sama sa ato nga kalibutan earth nga naa ni ini nga kinabuhi. Ayaw ka mo pagtuon yan ang mga tao nga naghunahuna nga didto sa lain nga galaxy o sa layo kay nga lugar naa po dito susama sa ato nga kalibutan nga naa pod sila kinabuhi didto. Wala. Matod sa Biblia, usa lamang ang gitagaan sa Dios ni anang katakos nga mohatag o kinabuhi o walay lain kundi kini nga kalibutan atong ipuy-an karon. Tanan nga mga lugar bisan pinakaduol nga planeta walay kinabuhi maga-exist dinhi lamang ni ini nga earth nining kalibutan tungod kay gimugna kini, giplano kini, giplastar kini, giatagan kini sa Ginoo og kagahuman nga maga-sustain og kinabuhi. Gani sa tao sa paghimo sa Ginoo kanato daghan kay mga katingalahan nga mga butang nga ato nga makit-an nga ayan nato siyang pagadaygon. Kinsa man ang nagabutang dinhi sa atong kasing-kasing anang sama sa pacemaker. Kabalo ba mo unsa nang pacemaker? Mao na ginabutang karon kung naay mga kasing-kasing nga mag-usahay mo fail pag beat o pag ginhawa, pagpitik. Apan ang Ginoo mo nagbutang ni ana sa matag kasing-kasing sa tao nga walay bisan usa nga normal nga tao nga maninguha nga mupitik ang iyang kasing-kasing, automatic na. Bisan ang bata nga tua pa sa ilawom sa sabakan sa iyang inahan nagapitik ng iyang kasing-kasing sa pipila ka bulan o semana baka gikan sa iyang pagkahimo nga bata didto. Mao ka na ang gahom sa Ginoo. Mao ka na ang nihimo ni Ginoong Hesukristo nga dili nato ikaandig bisan pa sa pinaka-best nga scientist nini nga kalibutan. Dili nato makumparar sa pinaka-grabe o pinakasikat nga inventor. Unsa man ang ilang nahimo kining AI karon o unsa artificial intelligence o unsa pa nga klase nga mga sikat nga mga scientific advancement technology, mahimo man nila apan wala kini silbi ikumparar sa unsay gihimo ni Ginoong Hesukristo. Kay sila mihimo gikan sa mga butang. Sila mimugna tungod kay aduna ni naghimo sa una. Sila mi-develop lamang kay naa na sila mga bases nga maoy ilang na kit-an nga pwede o mahimo nga maayo nga mga butang. Mao kini ang mga makit-an nato. Kini nga mga hinimo nila base sibo sa unsa nay nahitabo o unsa nay nahimo kaniadto. Igo ramang silang mipatong o mihimo o daghan o additional nga mga inventions. Apan ang Ginoo, si Ginoong Hesukristo, wala. Walay si bisan isa, walay si bisan gamay nga nag-contribute, bisan gani ang usa ka molecule iyaha gihimo sa Dios. Mo na kung atong makit-an gani sa atong lawas, grabe ka perfect ang design. Ang hisgot ko gani nag-pacemaker. Ang atong baga may ginhawa. Ang atong mga tinai mismo sa tiyan na iyang paghilison ng atong ipangkaon.
Aron nga pag-abot sa atong mga tinay, iya ka nang i-absorb, iyang pagkakuhaon aron mao'y maghatag ka natong pag-sustain sa atong nga lawas. O sa pag-sustain niya sa atong lawas, aron kita makahimo og trabaho, gitagaan kita niya og enerhiya. Aron makahimo kita sa paghatag og mga buluhaton, dili lamang sa atong kaugalingon, kundi sa uban og labaw na ngadto sa Ginoo. Atong makit-an ang panglihok sa atong utok. Dili ko makaistorya karon, dili ko makahatag kani eksplanasyon, walay mahitabo dinhi nga masabtan nato kung dili magahatag og kahayag ang Ginoo sa atong mga utok. Ang Dios ang nagahimo niini, walay si bisan kinsa pa nga great nga mga scientist nga makahimo og usa ka invention nga mas labaw pa sa utok sa tao. Kining artificial intelligence karon layo ra gyud kini. Igo ra na siyang nag-compile sa mga data nga naa na sa mga computer. Pero diha sa utok na ay self dinhi nga realization. Siya mismo maoy hinumdom, siya mismo maoy makahatag og paghukom. Dili sibo sa unsay mga naa na diha sa record. Ug ingana ang gahom sa Dios. O kana nahitabo nahimo tungod kay gihimo ni Ginoong Jesucristo. Mo na kung ikaw makahinumdom nga na kay utok, na kay kasing-kasing, na magkaon ka normal pa, bisan imong kinabuhi na pay kusog, dili ikaw makalimot sa kinsa ang naghimo sa imo. Kung imo ka na nga kalimtan, imo nga i-reject higala, usa ka na ka-ingrato nga klase sa tao. Usa ka ka-ingrato. Kay ikaw hinimo sa Dios, unya wala ka magpasalamat sa naghimo nimo. Ikaw gi-providean sa Ginoo sa tanang mga butang, wala ka magpasalamat balik kaniya. Ikaw maoy iyang gitagaan og daghan pang pabor. Ana ay hangin nga imong maginhawa, na ay tubig nga imong mainom, daghang mga pagkaon nga imong makaon, apan ikaw nagpabilin nga ingrato tungod kay wa nimo ilhas Ginoong Jesucristo nga imong mangluluwas o Ginoo. Wala ka magaday kaniya, wala ka magapasalamat kaniya, wala ka magapaitaas sa iyang ngalan, tungod kay ang imo nga pagsabot, imuhan ang mga hinimo, which is usa ka bakak, usa ka sayop nga panghuna-huna. Busa ato nga tan-awon gid unsa kadako sa nahimo ni Ginoong Jesucristo. Diha pa lang sa creation, ato na ma-appreciate unsa gayud kagamhanan ng ato nga Ginoo. Walay ni bisan isa sa bisan asa nga relihiyon ang makasulti sa imo nga ang ila nga propeta o ang ila nga leader mo ang naghimo sa tanan sa kawanangan sa kalibutan bisan pa ni ining atong gipuy-an. Si Ginoong Jesucristo lamang ang gideklarar dinhi. Diha ang tanang butang nagahimo pinaagi kaniya, o kun wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Kung wala si Ginoong Jesucristo, wala tanan. Walay nahimo, wala ka, wala ko, wala tanan. Apan tungod kaniya naa. Tungod sa iya nga gahom. Now maminaw ta sa atong pagpadayon aning usa ka alawiton na usab, how great thou art. How great thou art. See the stars, I hear the rolling thunder, thy path throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from
and grandeur, and hear the brook, and feel the gentle breeze. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ang pulong sa Dios o sa ato nga padayon sa ikaduhang punto sa ato nga pagatun-an karon, kaganina atong nahinumduman, siya ang nagahimo sa tanan, siya ang nagamugna, siya ang naghatag o kinabuhi, siya ang creator, siya ang nagamugna sa tanang creation. Karon ato pud tan-awon nga siya mao'y savior, siya ang mangluluwas sa tanan nga mga luwasonon. Walay lain, dili ikaw, dili relihiyon, dili denominasyon, dili usa ka propeta, dili usa ka lain nga tao, kun dili si Ginoong Jesucristo. Muna ang ato siyang angayan daygon, ato siyang angayan himayaon. Nganuman siya ang nagluwas kanato. Imagine, no? Kasabot man ta, kapilan na nato ng gihisgutan nga ang tao tungod sa iyang pagkamakasasala wala siya laing maadtuan kun dili kalayo sa impyerno. Walay lain. Dili na nato mailimod. Kay tanan kita makasasala. Bisan katong mga bata nga naa pa sa tiyan sa inahan, na kay balo kita nga mingon si David, sila usab aduna nay sala. Ang original nga sala ilang nga na-inherit. Ilang nga nakuha. Ug busa sa pagawas nila sa bakan sa ilang inahan, sila andam na nga mohimog sala. Tungod kay sila makasasala daan. Hindi na kakinahanglan mo train sa ila maghimog sala tungod kay sila makasasala. Apan ang Dios mismo, si Ginoong Jesucristo, mao ang mihatag sa iyang kaugalingon, mianhin ning kalibutana aron kita iyang pagatubson, iyang pagaluwason, iyang pagatagaan og pagkalimpyo og pagpasaylo. Giyon sa maniya kana paghimo, walay lain nga nagtabang niya, siya lang usa. Walay lain nga nag-assist kaniya, iya kanang gihimo, siya lang usa. Busa sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan, iyang gihimo tanan nga mga sugo sa Ginoo o perfecto nga iyang nahuman kini tanan, nahimo kining tanan og tungod ni ana siya mo'y angayan nga mo adto didto sa gingharian sa langit. Siya mismo una miadto sa cross. Siya una mao ay nagrepresent kanato, siya una mao ang nagtindog para kanato. Siyang milisaka sa cross o giblansang didto tungod og alang kanato. Walay lain. Dili si Maria, dili mga santos, dili sa bisan kinsa kun dili si Ginoong Hesus Kristo lamang.
Ug mao kana nga dako gid kaayo ang ato unta nga pagdaig paghimaya kaniya. Kay wala na kitay paglaom. Wala kita bisag gamay na lang nga paglaom nga kita makaangkon og kaluwasan. Walay bisang gamay na lang unta nga paglaom nga kita malimpyuhan. Siya lamang naghimo nini. O iya na naghimo nga walay bayad. Iya na naghimo nga wala mangayo una sa ato og pabor. Nga samtang kita makasasala pa siya miyani sa kalibutan og namatay alang kanato. Mao kana ang gihimo ni Ginoong Hesukristo. Simple ramon ta niya kamatuoran apan daghan ang dili makasabot. Naapaghihapon sila sa paghunahuna nga ang ilang nga relihiyon, simbahan o denominasyon maong nakaluwas kanila. O baka sila naghunahuna nga sa ilang matarong nga binuhatan sila ang ngayan pagaluwason o sila wala makahimo og dagko kay makasala nga ang ngayan pagadalhon sa impyerno. Apan higala, ikaw dapat makahibalo karon nga ikaw makasasala o bisan pag moingon ka nga ang imo nga gihimo gamay ra, makasasala gyapon ikaw tubangan sa Dios. Og tungod kay makasasala ka, ikaw pag ilabay didto sa kalayo sa impyerno o hangtod didto sa linaw nga kalayo, ikaw magaantos. Ang Dios nga mahigugmaon mao mianhi sa kalibutan aron sa pagtubos kanato. O sa iya nga pagluwas kanato, iya kanang gihimo kompleto, walay kulang. Og tungod kay iya kanang gihimo nga kompleto, kita muduol kaniya sa pagpangayig pasaylo, salig kaniya, aduna kitay perfect nga kaluwasan. Kaluwasan nga dili na mawala, kaluwasan nga hangtod bisan didto sa gingharian sa Dios kita kinabuhi nga walay katapusan. Mao kanang iyang gihimo kanato. Kana nga gihimo ang ngayon na nato gyud nga pagatagaan o pagdaig hangtod sa kahangturan. Imagine, ang ngayon ka isugba sa kalayo sa impyerno. Kabalo ba mo unsa ang feeling o naagi dito sa impyerno? Matod pa sa pulong sa Dios, kini usa ka bottomless pit. Kabalo ba mo unsa bottomless pit? Mura ba og usa ka bangag nga wa kay matugkaran? Sige lang kag kahulog tibuok nimo nga way undang. Way undang nga mura kag nahulog. Unya wa kay pag-aabtan. Naanang imong feeling na ano imong kasing-kasing gusto unta ka nga nay matumba na kay sige kag kahulog pero wala hangtod sa kangturan. Pagasunugon pag i-torture ka, i-torment ka tungod sa kadako sa imong sala kay kanang sala gihimo nimo batok sa Ginoo. Nang kainit, nang kapait, nang pagpangagot sa ngipon tungod sa imong gihimo batok sa Dios apan ikaw dili mawala, dili mamatay, na nagpabili ng pag-antos, walay katapusan. O ngano nga mahitabo na? Tungod sa atong mga kasalanan. Umuyo mo, grabe man sadya ang bayad. Unsa magiday ka dako sa akong sala? Walay dako, walay gamay sa sala, tanan at tubangan sa Dios, sala. Og mao ang kinahanglan nato ang usa ka mangluluwas. Og mao nga gihatag kana ni Ginoong Hesukristo. Siya mismo mo'y mianhi, aron siya may muluwas ka na to. Nganong mangita pa matag laing pamaagi? Nganong musalid ta sa itong kaugalingon o si kinsa pa diha ang imong duulan para ka maluwas? Nga mismo ang Dios mauminaog din sa kalibutan aron mahimo nato nga mangluluwas. Lisod ba na? Di ba na nato mahimo? Dili ka na mahimo sa mga taong garboso. Dili ka na mahimo sa mga taong ang ilang pagtuo sa ilang kaugalingon ang ngayon silang pagaluwason. Dili na mahimo sa mga taong nga walay hunahuna nga sila makasasala. O mao nga magpabilin sila nga magmagahi sa ilang kasing-kasing o hunahuna tungod kay ang ilang pagtuo sila gani luwas na. Pag kini nga mga tao nga tinuod wala gyud magtuo magdawat kang Ginoong Hesukristo, mao nang diferensya. Mabot gyud sila sa silot. Ayaw mo kasina sa ila. Ayaw mo Kristohanon, ayaw kahadlok. Ayaw kasina, ayaw mag-ingon nga mas maayo pa sila unta ingana ko. No? Ayaw bang mga Kristohanon nagaingana? Kita nila na uban nga na malimbungon, mga kawatan, mga corrupt nga mga opisyali sa panggobernuhan, unya sila nagpabilin nga naghimo anang dautan, walay sakit, walay problema sa ilang kinabuhi. Mo nang makaingon ka nga, saka no, musundog lang ka ko sa ilan, okay.
Wa man day gihapon. Unsa may diferensya sa Kristohanon ug wala? Unya ako hinon nga Kristohanon, grabe na akong pag-antos. Kay ngano man, di man ko maghimo og mga dili maayo. Naa diha uban mga tao manglaktod lang, maghimo lang unsay bisag unsay ilang gusto, mahimo. Wa ibadlunga. Unsa man na? Mao ba na ang rason nga kita dili na moduol, mosunod sa Ginoo tungod kay naay mga tao diha nga walay Ginoo, nag-prosper lang gyapon? Usa na kadako nga baka? Kaya kung imo na nga paghimuon, sama ra ikaw sa tao nga naghibalo na nga naay langit, apan mas gusto gyud nimo sa impyerno. Nakahibalo na nga naay giharian nga way katapusan, gusto gyud nimo dito sa kalayo nga wala poy katapusan. Naay lugar dito giandam ni Ginoong Hesukristo nga mao'y pagapuy-an, unya mas gusto gyud nimo nga dito pagay-tortured ka, pagay-torment ka, pagay-hulog ka sa usa ka bottomless pit. Kung una-una to, makaingon ta nga kabugok basad no. Ngano man nga iya mang palabihon, ang usa ka klase sa distraction kaysa blessings nga giandam sa Ginoo para kanimo. Apan mao ka na ang realidad. Mao ka na ang realidad. Busa ikaw higala kung ikaw naminaw karon, mao ka na ang realidad usab kanimo. Kung dili pa ka modawat ni Ginoong Hesukristo, mao na ang kamatuoran sa giingon sa mga propeta kaniadto bisan pa sa mga apostoles nga naagyoy mga tao nga dili gyud motuo kay wala sila pilia sa Dios. Mangutana ka sa imong kaugalingon, higala pinili ba ko sa Dios? Makahibalo ka nga ikaw pinili kung ikaw tinuod modawat o midawat kang Ginoong Hesukristo nga imong maluluwas o Ginoo. Kaya ang tanan nga mga pinili sa Dios, dili gyud makaingon nga dili makaingog no, dili makapangitag pamaagi, kun dili siya gayud mutuog mosalig tungod kay siya giandaman naglugar dito sa gingharian sa langit. Mao nang kanindot no, kamaayo og pagkamalipayon sa mga tao nga naay Kristo sa ilang kinabuhi. Dili sila mga tao nga naghuna-huna lamang sa mga butang dinhi sa kalibutan. Anang ilang pagdaig, paghimaya, pagpataas sa ngalan ni Ginoong Hesukristo tungod sa iyang gibuhat sa ilang kinabuhi. O kita nga mga Kristohanon, dapat nato na pagahinumduman. Dili nato na pagakalimtan. Gani, ang Ginoo naga-provide sa ato matag Domingo sa pagsimba kaniya. Mao na ang usa ka timailhan sa usa ka tawo nga nakasabot gayud unsa kaangayan si Ginoong Hesukristo pagadaygon, paghimayaon, pagtagaan ug pagpataas sa iyang ngalan. Katong mga tawo nga nagasimba kanunay, katong mga tawo nga naga-worship kanunay, katong mga tawo nga nagapaminaw kanunay sa pulong sa Dios, sila ang makasabot, sila ang nakahibalo sa pagkinahanglan, sila ang adunay prompting diha sa Ginoo nga kini mao dapat niyong pagabuhaton. O mao ka na ang dapat nato usab nga pagahinumduman. Magapasalamat kita sa ato nga Ginoo tungod sa iyang gihimo sa ato nga kinabuhi, labi na sa diha sa kaluwasan, pan ato nga hinumduman nga sa ato nga paghinumdom, sa ato nga pagpasalamat kita mo balik diha kaniya sa pagdaig o paghimaya. Ato siyang balikan sa pagsimba, pagpasidungog, pagpataas sa iyang ngalan. Ayaw una nga tungod kay naa ka simbahan, mao na nagpasabot na. Tungod kay naa nagdawat ka diha sa Lord's Supper, mao na ipasabot ana. Walay lain nga basihanan kundi mao ang pagdaig, paghimaya gikan sa atong mga baba nga ang tinubdan niini gikan sa atong kasing-kasing. Ug mao na ang ikahimaya sa Dios. Mao na ang ikadaig sa Ginoo. Mao na ang labing maayo nga atong mabuhat para sa iyang kahimayan. Atong ibalik kaniyang dugong o himaya uban ang paghatag usab sa ato nga mga substance aron siya mapasidunggan, daghang mga katawan makadungog bahin kaniya o labi na sa iyang grasya sa kaluwasan. Karon magpadayon ta og ato na nga paminahon kining katapusan nato nga awit karon nga magahinumdom unsa ka maayo nga amigo si Ginoong Hesukristo kanato nga mga Kristohanon. What a friend we have in Jesus. Og I pray nga ato nang masabtan unsa ka maayo nga amigo si Ginoong Hesukristo kanato. Dili lang amigo nga sama sa usa ka barkada, kundi amigo tungod kay siya ang atong Dios, siya ang atong
magmumugna, nagabuhat sa tanan, siya usabang ato nga Savior mangluluwas nga mianhi sa kalibutan. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Every trials and temptations, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden? Come back with the Lord of care. Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. Ang pulong sa Dios ato nga pagtak-op ni ini nga ato nga programa karon nini nga oras sa paghinumdom sa pulong sa Ginoo. Ato nga balikan katong una nato nga punto. Ngano nga angayan nato pagadaygon, pagahimayaon, pagaipataas ang ngalan ni Ginoong Hesukristo tungod kay siyang naghimo sa tanan. Walay si bisan gamay nga naa sa kalibutan kundi iyang hinimo. Wala bisan atong buhok unsa pagkaha iyaha kana. Tanang abog iyaha kana. Ang hangin ug ang tubig iyaha kana. Di ba ngay natong pagadaygon kana siya? Kung aduna siguro yung sa politiko diha mo ana sa inyong barangay, unya iyang pakunikan og suga o naa pa yung tubig, unya libre pa gayod, unya maghatag pa siya pagkaon para sa mga naa diha nga baryo. Kana nga baryo kung dili na magpasalamat o magdaig o himaya o maghatag o pagdako nga pagpasidungog ni ana nga politiko, ingrato sila. Ingrato. Unsa nang ingrato? Kanang mga tao ba nga wa makasabot og unsay gyud ilang nadawat mo nang di sila makamao mo pasalamat. Kita nakadawat sa tanang pabor. Di ba nato siya pasalamatan, pagadaygon, pagahimayaon, pagaipataas? Gawas pa ni ana ang pinaka number 1 gyud nga atong paghinumduman mao gyud ang iya nga paghimo kanato, paghatag kanato grasya sa kaluwasan. Pinaagi sa iyang sakripisyo. Iya kininggi anhian. Wala na siya dito nagalingkod dito sa tuong bahin samahan nga ingon siya nga kana pala pasayloon ako na siya, kadto pasayloon ako siya, kana sila pasayloon ako siya. Mismo siya mianhi, siya nagantos, siya gilansang sa cross, siya namatay gilubong og sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya si Ginoong Hesukristo. Siya ang naghimo sa tanan. Siya ang nagdumala sa tanan. O siya usab mao ang angayan natong pagadaygon, pagahimayaon. Mao ka nang ato nga makit-an dinhi nga tema. Usa ka tema nga nagpakita unsa gayud si Ginoong Hesukristo angayan pagahimayaon ug pagadaygon. Gani sa katapusan ni katulo natong bahin, ang ato nga pagtan-aw kang Ginoong Hesukristo mao ang iyang pag-glorify, paghimaya sa tanan. Diin siya mismo glorify na dito sa John chapter 17.
Apan na nga mismo usab siya nga gitagaan sa pagdaig o kahimayaan, siya usab mismo nag-imbitar, nagadala sa uban nga ni ini nga kamatuoran. Ug mao na ang purpose nato karon. Usa ka pagpasalamat nga dili lang magpasalamat, pagdaig, paghimaya ngadto sa Dios kundi atong ipakita ngadto sa uban. Usa ka pagpasalamat nga ana makita nila nga tinuod gayud kana nga nahitabo o kana nga panghitabo, kini nga nagpasalamat mao ang number 1 witness. Number 1 nga makaingon nahimo na, nahitabo na. Mao na ang ato nga kapasalamatan. Busa sa ato nga paghinumdom niini, ato siyang pagadayon. Ug unsa man ang diha sa ikatulo, ato nga gisgutan kini mao ang kahimayaan. Dili lamang ang pagbuhat, pagmugna sa Ginoong Hesukristo sa tibuok kalibutan, dili lamang nga siya mismo siya ra usa ang mihimo sa tanang mga ginapangayo samahan aron kita makaangkon sa kaluwasan, anaa pagayon ang iya nga paghatag kanato ni ana nga usa ka mahimayaon nga panahon nga giandam niya. Nagasaad siya nga dito sa iyang gingharian adunay mga mansyon. Nagasaad siya nga dito sa langit nga gipuy-an naa dito daghan nga mga prutas nga mo'y magahatag sa atong sa ato nga satisfaction. Naa dito ang usa ka river of life, naa po dito ang tree of life. Naa dito ang tanan nga mga magtutuo nag-uuban kang Ginoong Hesukristo. Ug mao kana ang ato nga desire nga kita usab naa dito. O dili na pinaagi sa atong binuhatan, dili sa unsa atong gi-display, bisag unsang atong ipanghatag, dili kana tungod ni ana, kundi pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Mo na nga siyang atong pagadayon, siya atong pagahimayaon. Walay lain nga makahatag paghimaya pagdaig kaniya kang Ginoong Hesukristo, kundi pinaagi lang usab kaniya. Mo na nga ato kana nga tagad-awon og tagaan og dako nga pagtagad tungod kay sa ato nga pagkahinumdom sa iyang nga gihimo sa atong kinabuhi nang dako nato nga pagdaig o paghatag og pilo-pilo nga acknowledge sa unsa ang iyang gihimo sa atong kinabuhi. Ang Dios mismo mao mihatag dinhi kanato sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo og kana nga paghatag kaniya dinhi kanato anang atong kasiguruhan sa kaluwasan. Dili lost and found, kundi usa ka kinabuhi found and found. Naa permanente makita nimo ug magahangtod nga gani didto sa iyang gingharian nga walay pagkaputol, walay pagkawala. Busa mga higala karon sa inyong pagpaminaw, hinaot ko nga naa sa inyo ang pagkahibalo nga si Ginoong Hesukristo ang ngayon gyud pagadaygon sa atong kinabuhi. Siya ang ngayon pagahimayaon. Siya ang ngayon paipataas ang iyang ngalan. Ug kana mahitabo lamang kung kita mismo nga mga tao nga nakadawat og kaayo sa Dios mao ang maghatag usab niini mga pagpasalamat, pagdaig, bisan pa paghatag o encourage sa matag usa nga aron kita mosunod kang Ginoong Hesukristo. Walay lain nga mahimaya nato, walay lain nga madaig nato, walay lain nga maipataas nga ngalan diha bisan asa kundi si Ginoong Hesukristo lamang. Ug I hope nga naa kita ni ana nga desire, naa kita ni ana nga gugma, dili aron nga makit-an lamang kita nga ubanin ni mga tawhana kundi naa gyud ang kasiguruhan nga ang pulong sa Dios gidala didto nganhi ang ngadto kanila. O mao na ang ato nga pagdako kaayo nga pagpasalamat sa iyang gibuhat sa ato nga mga kinabuhi. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon tinuod ang imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo mao ang angayan namong pagtagaan sa pagpasidungog o paghimaya. Tinuod Ginoo ikaw mao ang nag-arrange ning tanan ug tungod sa imo nga gihimo ikaw Ginoo nag-andam sa matag usa para sa buluhaton nga makahimaya sa imong ngalan. Amo giampo Ginoo, dili mawala, dili malimtan, dili mawagtang kini nga mga pagtuo bisan pa desire sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo niini nga mga katawhan nga naa karon
nakapaminaw, nakadungog sa imo nga pulong. Nagampo kami nga ang balang espiritu mao gyud ang magalihok kanila nga sa ila nga pagdawat niini anang balaang espiritu mao ang magahatag kahayag aron ila kining madawat, masabtan ug ikinabuhi. Busa Ginoo, nagaampo kami nga ikaw magatabang kanamo, among ipasalamatan tanan nga imong gihimo. Among ibalik kanimo ang dungog ug himaya pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa